Kaning bunot nga ato ang gibutang diri sa punuan sa mulberry isip mulching material, dako kay tabang sa yuta para ma-maintain ang moisture na dili dayon mauga ang yuta. Kani nga bunot kasagaran nato ni makita sa high school nga gardening, ginabutang ni siya sa plot. Kani di ay kung ato gid ning i-practice dili lang sa mga pang-eskwelahan nga pamaagi kundili sa ato agid mismo sa balay, kung aduna tay mga tanom, nindot kay ni siya. Kay dako kay tabang ni sa tanom parehas sa aning mulberry nga akong gibutang ano. So pagting init ang bunot, tungod kay ang bunot mosuyop man na siya og tubig, ang mahitabo bugnaw ang bunot, bugnaw pud ang yuta. So ang imuhang tanom nga gikuanan nimo, butangan nimo bunot as mulching, dili dayon siya maluya, dili po dayon mamatay ang imong tanom. Kay naa man siya tubig, ma-retain man ang moisture dito sa yuta. Yan nindot pud kaayo ni siya kay tungod puy-an po ni siya didto og mga mananap nga parehas anang mga wati. Kay didto man na sila motago sa mga kuan, sa yuta nga basa-basa nga yuta. Mag-survive man na sila didto Mao ni siya gamit kay ning mulching nga bunot. So kung naamoy mga bunot dira, ayaw niyo ilabay, ayaw din niyo sunuga. Naamoy gagmay nga garden sa inyong backyard, pwede na kayo na i-mulching ninyo na para dili dayon makuan ang iyong tanom, dili dali mamatay. Parehas ani gawas nga ginabunuhan ning mulberry nako og organic fertilizer. Maayo gid iyang tubo kay tungod naay bunot na kabutang. So ang iyahang punuan, dagko kay ang punuan, pila pa man ni kabulan ning mulberry hani. Pero kay tungod nga inatiman siya, nindot gyud ang iyahang pagtubo. Ug mahimo yung resulta ani nga mudaghan iyang bunga, ug di po dayon siyang dali magkasakit. So ingon ana kanindot kung madiskarte ta bahin sa pagpananom.